Hi, hello. Kumusta ka mo? Niyan sabi niyong alagad si Kanginan, Trifon Morales, and then my partner sabi na ko diri si Juan Ditayat. Kumusta ka mo tanan? Asap kita ha. Always say a prayer. Unahon tang atong pagpanalangin, pagampo nga to sa itong labang magagahom. Lord, thank you kayo sa tanang higayon. Ikaw gin naghatag ka na mo sa grasya matag adlaw. Thank you kay Lord. Thank you. Bueno, ang suwatang po karoon itong hatagan o pagtagad, no? Pinadagin sa kalalaki nga nagpatago ng singan nga Arturo. Kinigibatan og duha sa radyo ni Ri Arellano. Kagisunan ang atong sender si Arturo. Kini akong sugilanon ba, bahin ni sa akong problema sa kong asawa, maldita kay tao ni. Puwerting plastikag kinaiya ni, unya. Ang kapait na ba akong masuko ni, puwerting bastusa, pataka lang pangumot. Basta, maunay wal gagot, kumot diri, kumot ito. Kung mao nga, ang anong na problema ako, ani, no? Inaandi, magod ang mga panghitabo. Ang panahon, karon lahi na, nagkadaghan na ang problema. Naiminyo nga muhirit pa, mangitaglaing romansa. Pag-usap na mari-pare, ayaw nagbuhat og milagro. Kuntinto na lang, ayaw nagtilaw sa uban. Naimubo saktos gidakon, dakog lawas, bingkol ug bukton. Naitaas ang kaging kingon, saging luyat kung sudongon. Agwanta na lang higala, mauna may imuha. Palunga ang suga, para di ka matulala. Maong enjoy na lang kayo, bisag mura nagbokya. Ay, ang baya, no? Uy, inyo pa yung gihatoy. Ay, baya. Sige, salamat kay ni Mats. Thank you. Bye. Diin ka nagikan, ay. Bye. Ay, Diin ka nagikan. kapisit mga tawhana. Oh, Muragway mga taon sa ila. Oh, ano ko yung Mayo yung gisi-gisi ni mo sa imong mga kauban niya karon bagulbol ka. Sa problema ni mo? Da, makakita ayo. Kaya mga tao nga may kay mudag sip-sip. Unya iniglakaw na to. Una yung taglibak. Ha? Ilibak di ka? Kadtong pagkabiyaan nila, nga igo ra kong gihato diris bay. So, klaro kaayo. Kadtong pagbiya nila, ako na sa ilang topic. Ha, biday. Naunsam to ng grupo nyo, eh. Sa mga grupo nyo, kasabaan na ng Pader siya na ubod, ha? O sa nga na ninyong grupo. Da, Panabla Girls. Si pa na vlogger? Panabla Girls, kaatbang sa Pangamong Boys. Is, samtaw, puhang inyong giapilan, oy. Ngala na, padabla na, porbida. Ay, pagbuot, uy. Ang tanawa. Suma ka ng imong grupo nga giapilan ni Mus una. Unsay nga na to? Katong, unsa to? Pas mo gang? Oo nga man to, kay bisag pas mo, me. Pero pulos man mga maayo ang mo binuhatan. Unsa man kunoy mga maayong nabuhat ninyo? Kanang pagpanilig sa karasada? Nga mura mo mga Metro 8? Kana? Oy, ingalang ana. Pero waka kay bawo unsay gitaw ilaw mga katuyuan o ana. O unsay dakong makahatag kaayuhan sa publiko. Kaya unsa man kuno aber? Kanang pagpalimpyo na mo sa karsada o mga kanal, ang among giprotektahan ana. Kamo mga tao, dili mo gustong mahitabo o mahitabuan mo nga sa uwan na unya, mubunok ang uwan, yung lapaw ng sapas tubig kay tungod sa nabara na di ang mga basura, hinungdan nga na nangamatay ng higayuna, mauna diha sabot ka. Ah, maayo di ay no? Unya ka na inyong grupo sa nga na padablager, so sa way kaayuhan na imo na. Be. Ayaw pag-ana. Kay kanang among grupo, musukol lag pinatianay. Ah, Basta ang mabait-an na mabiktima, musukol mi bisag unsa. Panablam ning amo. sumrisip. Gusto mo to eh. Pagkanindot tayo sa inyong tumuno, sa inyong goal, pero sa nakita na ako sa inyo ang mga sitwasyon karon nga maglinibakay mo, magunay mo libak, magunay mo ginautay, wag yun na yayo. Mabit ang makawas na lang ko. Musud na lang ko ng musud kog like organisasyon. Unsa naman sa isudlan nimo? Kanang gitawag og prayer warriors doing. Okay ka na? Ah, di ka magsilbihan na biyang. Ano dili man? Pulan kay ka mga J, ha? Ana gani mga tuog na ta, di naman kay ka muros. Huh? Basta pa
Warig masuod ko anak kung gihan ako magampo. Oh, mayon ta. May banad-banad tao ng mga libakira. Aba na to Roy, libakira na lang gagi akong naong para nimo. Oh, ikaw rin ingon nga ang imo mga kauban. Puro sa mga libakira. Mapil Sila man to. Namgay usa na mo diha nga grabe kay kalibakira na walis na lang kong simod tungod sa kalibakira. Oh, bumur rin ito. Kay nawalis din akong simod. Awa naman, bilis kadra. Nawayo din biglata. Panghilo mo na parihas sa muduha. Nice, Arturo tay ay nawayon kaayo. Ikaw rin una nang mabuhay diha. Panghilo lagi mo. Ulang tao na ron. Ulang tao ng baboy noong hanggawa mo. Ay, Inang kalutaw. ayaw ko lataha tao na tayo kay Baras birthday tao na ako tayo. Pwes panghilom ka mo. Usamba mong duha, Arthur. Ah, kay nga noon sa man demil tayo. Among duha sa ibiyang. Okay, tay. Ako tay, wag yung problema taon. Ang problema kaning imong anak plastic ba kayo ba? Maayo lang sa tubangan sa tao niya. May kimong ngisi-ngisi. Nya iniglakaw, libakon na yun, paita. Banglibak din na sa ibiyang. Ang wala ikakibawa ng anak na ni mo. O sahay gali. Dayon, gali kag libak sa mga anak. Usay na. Pagtarong na ito, Roma, basi, mo lang gidaot ang akong anak. Tay, say daot ko taon. Ako mo sige hagdaot anak niya. O niya, ako rin mo naot niya. Pabida, o Usap ako na ikidaot sa akong anak, ha? Ha? Iya kong gilibak na gwapo ko. Usap man eh. Usap man. Karaan naman na, Arturo. Hindi naman ko ma-epektuhan. Ay, nga no, unsa man day maka-apekto ni mo, tay? Ay, Kanang vlog-vlog ni mo, mo rin ka-apekto ni mo, ta? kanang ignorant kong mura kong si Brad Pitt. Ah, bida. Anak kong bugal-bugalan. Bugal-bugal din na, tay. Bugal-bugal. Nga ipanabi ka nga mura kang si Brad Pitt. Oh, baya, no? Sakitan sa taong ko, anak, kung tawagon kong anak nga na. Sakitan ka, anak, tay, nga tawgon kag Brad Pitt. Nga, calendar of the year, gali na itong 1990s. Bugal-bugal. Ay, kada kong bugal-bugal. Naibaw man ta nga sila nga mura kong si George Clooney. Ah, porbida, George Clooney, yun. Lagi kay nga nung tawgon man ko nila murag si Brad Ah, Pitt. porbida, istorya. Tay, sulti, ate, tay. Ang sulti ibiyang, tay, nga nung gitawag kag Brad Pitt, kay imong naong murag na napiit. Ay, inahak. Ah. Bahala mo yung ihangad. May bing ihangad og buruan. Wala. Saan kay Brad Pitt ka? Di ka Brad Pitt, ha? Brad Pitt. Ay, Badbit, Ah. Arturo. Ay. Dali na mo kay mga unata. Mga onak ko no. Dali namin yung Arturo, oy. Unsa Kay ko no. Badbit. Mga onak ko no. Mga una ko no ta. Dali na mo. Awara. Kanahan ka mukaon ka ni Ana. Ikaw ko na itawgon kang Brad Pitt. Kanahan ka mukaon. Tay. Kuan ba? Kaning ayon lang nagpabinawa sulti si mo anak. Tay, dali na. Mga una ta. Ay, dili lagi ko kamulay kaon dito. Sana luod ni start. Wag ko manglood. Naiubos lang ko. Ay, so, luod yung sabi yan. Dali na, George Clooney. Unsa may sudan mo? Pagkakilat pa. Inani ang ako asawa o iyang mahan. Mao nga, usahay makaingon ko ba nga daughter like father ni sila o father like daughter ba? O nya, nagkita mi kausa sa kong amigo taon kani adto nga murag batawag sa natong suod po kay nako ba. So iya kong gimbitar kay lagi birthday siya nga asawa. Mao to nga gimbitar lagi gyud ko. Ami adto ko. O nya, dili mo gyud pabili na kong asawa. Agi kuyog nako. Uy baboy sa ning kanahan. Mao to nga ako lang yung gida. On then, Ay, salamat ka ni Ari nyo ka, pre. Purpinta. Abi na ko nalimot ka. di ta ko mari pre. Pero maiko. Ako ngingon mo? O lagi, di ta ko mari. Maiko mo kunin mo kay mo mi kong gibitar. Mamianhin lang gyud ko. Pero way daghang storya way sabit. Gidana ko kong asawa. Pero way daghang kuskus blungos. Ay, mainon kay, pre. Mainon kay, pre. Aday ako migo day sa una day suod kani nako kani adto day. Kasi pare rigor ni siya.
Parisidro nga tinungan. Ang iyang asawa ang nag-birthday karon. Mao ba? Pre. Ah. Ako asawa. Bibiyang. Ako Ay. asawa na ha. Biyang, Sige. biyang. Dali mo nga resort. Sige. Dali nag-birthday. Dali. Dali pa rin. Igor. Kaya sa kayo, makuha sa kong plato ninyo. Salamat. Oy, Gang! Sige. Ikaw na lang, pag nalagplato ko sa radyo ni Gang, kay na ako mga bisita, Gang. O, gang! Day, biyang. Pero Kung sige familiar man tutok. kayo na akong tiguanga. Kasi to'y, kinsa magit na siya, ha? Pre, di alam mo, pre, ha? Balik ko, tal mo, pre, ha? Ako sa di ba nung ubang bisita, Why pre ba pre? Sige pre, Rigor. O, dala, gang, o. Pilay ka plato, gang? Gang, pilay ka plato! Nilakaw man to. Taray. Hoy, gang! Bungol man eh, oy. Pilay ka plato, Duhara man gang! mi, ma'am. Kami lang, ma'am. Duhara man mi, ma'am. Kami lang, ma'am. Kami ni Tinggong. Ma'am, dala. duhara mi ma'am. Bungol man to akong gitawagod. O, dala, o. Uy! Ikaw, ni? Daan pala gigit ko. Ikaw gid lagi ni. Ay, pastilan! Dahil mo? Ay, uy, kaila ka ayo. Pero ting kaila, ha. Di gud ba hitabo nga malimot bisa usag-usa. Pupida o suod yung kayo mo. Sobra pa sa suod. Uy, nagbugno na gud mi ani. Di ba tungod sa itong kasuod, nagbugno ta? Oo, tinuod kang. Nagbugno kita niya, no? Nya, gisikaran ka man gani. Ang tiyan ba ni Ani, akong gisikaran. Di ba naigo ka sa tiyan, gang? Oo, bitaw, naigo ko. Pero nibawas pa ko ni mo ato. Gilaparo tamang gani ka, nalimot ka. Ay, uy! Wa ko makalimot ato, uy. Pero suod kay mo. Oo, suod kayo. Pero suura yun, uy. Pagbugdo ko na mo, giluok na ko ni siya. Nya, pagtuok na ko, na may burot ang sipon. Unya, ikaw kato na tumba ka. Nga gitumba na ko imuntiya. Nakautot mga ka ato. Pero suod kayo mo, ha? Ay, suod. Uy, grabe kay kasuod. Uy. Okay, sa mo, pre. Kawala mo na, dali na. Ate Palo, tanong mo bandang, ha? O, sige, tanay, gang. Ma'am. Day, biyang. Ang salaman. Uy. Kung sa mo tinuod yung suod kay mo. Ay, dato umang ka plastic. Itong dako. Ha? Suod eh. Suod niya, dautay mo. Ay, sus. Kagamay ra ng dautay. Nagbugto kinato. Kay katong bayhana, wa mo to'y pili. Bisag kagiron ang laki. Basta gwapo, bira man dayon to. Dungkal ka. Tinuod pasad. Abdi kay tugnaw sa high school pa mi. Classmate pa mi adto. Sa pa rin mo ba? Usog kay itong mangupya bayhana. Lago man na siya kani adto. Pislat pa kay ilong. Puro gyud nagpalwang na ko. Karon na may taas-taas kay nakailad maglaking kwartahan. Kaya. Ang mau ba kikinsa laki ha? Katugog imong amigo? Mau ba? Uy. Chismusa naman no tani. Unsang rin. Tara eh. Mungulit ha. Dili mga usa tayo pagay kakaon. Kilula ay. Kaon. Asa mga kaon? Bahala ka di mga kamukaon, di ba mutos tagsudan. Kaon sa! Kanahan ba yung Basta ibya? huwat ako, kadali na kay ko, huwat ako diya. Kanahan. Ay, kanahan. Si Biyang ay. Tana, dali na. Yung sab na. Ida. Ang sab na yung puputos. Kadaghan ko na, ha? Dali na, uy, kunya na imong pangutana. Tana. Kadiyot, mananghin ko sa kumigo. Ayaw na pananghig, ano mananghig pa man ka na. Natural nga mananghin yun. Ayaw na lagi, nayabag man ka. Ay, dali na, dali, sulod ako. Kadiyot, kadiyot. Ay, dali na, Ay, kadali ko. paragon nga nun niyam tani di taon agi taon luyo. Natay hapiton. Oh, hapiton? Sama ta, hapit. Diha ba, nay. Nara ay. Be. Oh, usap ni. Baho lagi nang inasal eh. Bitaw nas inasal. Unsa? Stila ni mong bihana kay pagkauwaw lang ka. Ay, sos, tuo man ka. Kadtong akong amiga, kaila na kay kus diskarte adto, motoy numero 1 kusog mangwag os lechon. Mau ba? Back up ko atong kanahan. Motoy leader na mo kun manong mikaon. Motoy kusog kay mamutos og sudan. Mao nga, nakasabot na to. Porbida ng istoryaha mo din yung buhat. Pagpanguwag sudan, pagkauwaw kay biyang. Pagkauwaw ka na ko, eh! Arturo!
Mao ni problema na ako kini pagpakauaw taon sa akong asawa nga. Bisabot ay, ko kasabot. Kaniyang mga binuhatan, wa ko kasabot. Di mo masultihan kay sukol, magubot man mi. Hadlo ko nga basig. Bidam hinay ka nila ko. Guba ang ginawa ka ni. Saman ko kami masultihan na ni bayana. Matarong ba ka ni batasan na niya bam? Napatay mabasa diha nga mabutos ko sinasal. Palihog tabagi ko bi. O saman ko kami masultihan Arturo. Sa tanan. Thank you, Kuya Gilis! Kumusta ka diya? Kumusta ang masayanan at bang sa inyo, ha? Sige ka lang to? Kuyong yata! Kuyong Alan. Ate Jinjen! Yes, Kuya Alan. Ang mga bata nalingaw sa Don Pepe Tablia taas kay energy sig dagandagan din kay happy sila permi. Happy gina sila. Kuya Alan ating gama sa Don Pepe Tablia ang Diamond Food Trade Incorporated. Oh. Naghimo og yema ube special. Yema ubi special! Tasty fish cracker. Tasty Breeze Cracker! Paulitos macaroni crunch. Wow, Papalitan sa mga grocery store, Kuya Alan, para masima-sima nato. Napuna sa Laportuna, day. Sige ko palitan na. Alam ka ng fish cracker nila. Laportuna. Okay. Lanui ba? Napuna. The best kayo. Og sa tanan po na itong kaigsuunan, happy yun ta kung mga tutas sa happy bar, panluna ko lun tabunok og maktan. Thank you kay ninyong tanan diha sa tagamaktan nga. Porte ninyong naghanang ni Hugo po sa atong happy bar. Diha, salamat kayo. Thank you so much kaninyong tanan. Og sa tanan po na itong mga kaigsuunan nga, minom sa tuang sa Don Pipi Tablia, happy yun ta. Og sa tuang mga kaigsunan po nga minom sa atong kape nga, the best kayo, ang bitter nga makapabitter, ang said Panyawan Coffee Mix nga mo'y kondisyon kay natong imnon. Si Ricky Asnar, nangayon na siya aning ato ang said Panyawan Coffee Mix. Thank you kayo, si Ricky, ha? Basta moabot galito, sir. Tagaan ko lang Sir Mark o ni Sir Jerry. Tagaan ti kadiha. Unya sa opisina po ni Kuya Nick Pipito, dudong GR Pipito, said Panyawan Coffee Mix na gipang inom niya. Wala binag sa opisina ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kangki, Ma'am Casmer Araraw, Lister Daan, ang ato ang usak sa mga konsihal po diya sa Talisay, og si Mayor Samsab Gulyas, og si Congresswoman Ria Gulyas. Salamat kayo. Og sa Yol's merchandise ni Sir Yol og ni Ma'am Casper. Salamat kay ninyong tanan sa paggamit sa ato ang number 1 na karon nga kape, ang ato ang said Panyawan Coffee Mix. Ate Pres! Okay, og ako sa ang pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain ka doon. Og said Panyawan Herbal Capsule, said Panyawan Herbal Capsule with garlic, said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutasok sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Inipaniud to nimo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka magkaon sa imong paniudto. Magyapon, inigabi sa di pa ka magkaon sa imong panihapon. Inom na sa kadaan ang usa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na itong na problema gyud kaayo bahin aning kidney o UTI. Ayaw na magkabalaka, ayaw na magkaguol o kahadlok. Tungod kay dunanay makatambal, makaayo anang atong anang sakit at bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe na gani ang imong kidney o UTI, inom sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kun okay na, usa na lang ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo.
Ayaw kalimot alang sakit ni og UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanang mga tao na, salamat, excuse me kayo. Sa tanang mga tao nga ni gamit sa to ang Sedlen Mituel, thank you, yun kayo nyo tanan. Kamu na sa'yo kung sa kaepektibo ang atong Sedlen Mituel nga tinuon mo, wag tang sa atong panugot, pamaol, parakit sa kalawasan, varicose veins, katul, kuto sa kabataan, mga paso, ug unsa pa na diya. Ato lang haplasan sa ato ang Sedlen Mituel, dismidurias kababayan, o kining ato ang kutos kabataan, mahala. Kanig yung ilikay, tas dinggikon manghaplas ta sa ato ang Sedlen Mituel, the best na kay na, oy, dako na kay nag, bastante nga mga haplas ka, di ka dulog lamok, di ka madinggi, kusun raman dinggi ron kay sige guwan-uwan, mga kinala mga haplas kita sa Sedlen Mituel, kita mga driver sa atong panood, pamaol, mga haplas ta ang Sedlen Mituel, kita mga construction workers, sa kita nga itong buko-buko atong hawak, kay itong inalsaan ng mga simento, mga lublaks, ugod sa para diha, mga kabilya, haplasan na nato sa Sedlen Mituel, nga tinuod mo tabang nato, nga anhar nato, mapalit sa butika, di ba Kuya Gili? Basta sa butika na yun, Gams. Anak na to, mapalit ang tinuod, sediment oil, ang batuga na king haplas, nga maugigi, hisgutan ta na obserbahan ng mga tao na matud-ay yun din nila, Gams, ang tinuod nga haplas nga epektibo kay ang sediment oil. So, ang may tabo na, sa butika na yun ta, palit mga amigo, mga higala, mga parente. Ato ra gyud ang tinuod nga sediment oil sa butika ra gyud. Ato balik-balikon kay masipyat yata. Narbay mangingila dia pos gawas. Ang tinuod nga sediment oil mahigala, ang haplas ka bantugan na matud-as katawan na ara gyud baligya sa butika. Og di gali tas butika na sa nato makita na to sa Facebook, no? Nya bisitahin na to ang page ka Panyawan Herbals Incorporated, mga higala. I-type na to ang Panyawan Herbals. Nya kalimot nga i-like ang page, mga higala. Makita diha tanan ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products sa seed marketing, mapalit na po na to sa Shopee, mga higala. Shopee! Sa to pa, layo-layo tas, butika, Shopee. Mahalagyan ang biligag tinood nga, original nga seed element oil. Shopee ug ang butika, mahalagyan na. Muna, i-greet yun na to, ang grabe kay gamitan na to, tigpaminawan O na sa to. to'y dulo na to, ato sa Facebook, ay nahakra ba to ato ang... Ang Panyawan Herbals Incorporated. Said Marketing Incorporated, Panyawan Herbals. Bago na ito i-type. Supay na sa Seed Marketing. Muna, Panyawan, nag-ilisap na to Seed Marketing. Muna, Seed Marketing Incorporated. Seed Marketing, Panyawan Herbals Incorporated. Okay, Muna na siya. The best kayo. Okay. Sa Sikatoy Taxi Gams. Si Fernando Sanoria. Diya sa iniwan, parlo. Silingan ninyo, Gams. Gamitan na to. Jaime Makabihag, siya Dr. J. Taxi. Kanya, importante rin yung kay Gams, si Kuan Gams, si tigabitan yung kay Grabe Taganawan na si Gani Perez. Gani. Kauban siyang asawa, labi na yun ang iyong gangan, ni Gani Perez diya sa Subangdo ko, Nawanaw City. St. Michael, dili day taxi nang St. Michael. Michael Aton ba yung driver? Sa Buaya, Michael Aton. Nya, St. Michael sa iyang taxi. Michael Aton sa Buaya, Lapu-Lapu City, o sa Mrs. nga Jessica Abila Aton. Taxi driver na. Aton driver? Dili, si Aton iyangan, may Aton na pilido, Aton ba? Driver taxi. Abi ako aton ng driver. Aton magunago. Sige. Michael Aton lang niya. Okay. Thank you din. Bam! Thank you din. Thank you! Good morning! Alipin na sa ato ang mga sakop niya everyday. Naminaw dyan ka na to, Sister Mia Alcalde sa Couples for Christ diya sa Oslo. Sister Asyon, Sister Elona Pitancio o Brother Jesse Pitancio. Ang sa Sister Magdalena Lunor, Brother Artemio Lunor, ang sa dito sa BSC, nato diha sa Kubong, Sinda Tolentin, Apling Casio, Sister Sit Sarino diha sa Kalinay, o ang sab ni Brother Jo Marie o Sister Jenny sa Couples Prize diya sa Lagondi. Ayaw kalimutan mga bata, di balik na rong eskwela. Celebrity ko, dik beauty soap. Alam ka din nyo, ha? Doon ang kini mga sangkap. Gulot na tayo, papaya extract, yung mga sab natural moisturizer para dili mag-dry ang inyong skin. Doon na kami mga blackheads or whiteheads. Doon na ba kayo murag up, doon na ba katol-katol, pugis-pugis. Celebrity ko, dik beauty soap. Magpabilin kita nga younger looking. Kutis porcelana, kutis artista. Ug mga
skin problems, mo repair sila sa mga dead skin. Sa celebrity ko, what is soap? Punta na lang sa butika, ha? Thank you. Okay, yun nga mga kaigsunan ng toxin, mauni mo daot sa blood cells sa lawas na tao. Kung madaot gali na itong blood cells, mauni hinungdan, nganong gantos tag sakit sa cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart diseases, itong mga panatong balatian, constipated ka, o yung man, kidney problems na to. Mauna nga mga igala, kinalang ang G-Detox mo inom yun ka. Kay ka ng G-Detox, usakini ka natural nga detoxifier. Tigwagtang sa toxin sa tuang kalawasan. Natural nga rin nga tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga may makapaligon sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR 80715 busa kung magwagtang gusto ka mawagtang ng mga toxin ka ng imong kalawasan, mawa ang toxin na na-flush out na nato niya ligon ang imong balatian aron mawa ka ng mga toxin sa imong kalawasan, inom yung tag G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakasog. Number 1 kini mo tangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres, Okay, ang sender na to karong adlaw. si Arturo, Ate Pres. Arturo. Si Arturo, Ate Pres, yung asawa, Oo. kawaan ka ng Libakira, ka ng namang grupo-grupo sila ba? Libakira, Yaw-Yawan, kawatan yung sinasal. Dingawat pag good. Kawatan ko sinasal. Sa una na niya, Ate Pres. Lain na Bam, pala, ana, no? Lagi, lain kayo. Munguhag ko sinasal. Luyang art. Unsa to, magyasa ko gyud. Bam, na ba diha mabasa nga mga wato sinasal? Problema niya, Bam, kani lagi nga asawa nga ambot grabe kayo murag sa basket pa varsity kay mo may tigwa sa sinasal. Pagkauwaw na niya kawasawa tigiti. Lain no ka ng mo kuan sa mo bring house yan. Bring house. Kuan pamit tagaan. Kawat tingila lain kayo. Waon ron niya. Lain ay nana Ate Pres. Oh, lain oy. Sige, kajot May kay. tagawato, may tag-ihatag ra. Sige na, Bam, na ibang basa, Bam. Yung tada ko ng usar murag bahong inasal. Kung nasuyo yung inasal siya ang bahag. Unyang okay lang taog mo ingon kag Kana kung ihatag ba sa tagtungo, tag-iya nga, okay, bring house. Oh, okay da? O di ba, okay ra dili tantong uwaw kanang nangayo na ng head. Oh, Kaysa okay da. kaysa Oo. gikuha. May pa, manangig ka, bisag mauwaw ka, pero ganahan mo dyan ka, manangig lang ka nga, mga kugamay na sal, ka na mamaraig ba? Oh. Og ikay pa panitan nimo itandi Ate Pres kani asawa man ni gabuhat. Ingno ta po nga babae ang nagbuhat. Kung ikay pa timbang-timbangon kung ang lalaki may magbuhat, asa may mas uwaw. Uwaw ang babae. Kung bayot ang nagbuhat, Murag, kana kung katong inato nga gikuha na wala ato ni. ba itandi kunuhay. Maura man gihapon tingali. Ah, Uwaw gyapon. Makauwaw gyapon. kay kalabit tong mutambong taog mga party o di ba kung atos probinsya Lain, na uy. mga salo-salo tapok-tapok tapos bakas nobinaryo tapos bakas namatyan tapos bakas sa devotion kinapa maros mga probinsya Ate Pres nga nagdebosyon sila ani nga santos niya kung ini ka na tapos na nobinaryo maghikay. Mas makauwaw kay ang mga taga-probinsya mas may mantayon biya na. Oo. Oo. Tinuod bitaw. Moingon nga ay, mga taga-syudad maguna. Mga kuan kay na sila. Ano mga sila mga kuan kay na sila. Pero dito lang sa kuan tuwa nakapuyo dito ng inana imong dadon. Unsay istorya nay akong amiga eh. Kanong inana man ng batasan sa asawa si mong anak siya nga. Taga-syudad pala dito lang magdako sa squatter. Ini anak tuwa sa probinsya puyo. Oh. Way wow musukol ugangan. Moingon nga gabaan bi kanay mo ugangan kay dako sa tabang ng asawa sa iyang anak laki kani asawa ni kusog man tubag niya babaan biya ka inday na mo ugangan inday ingon dayon nga tuom ka may Ginoo na siya ka makagaba Toy. niya unsa pong taos ugangan ngono mao rin kinaiya kay dito man na magdako sa syudad di man taga probinsya lahi ko no karon ari para pagtapos sa atong istorya para pag hatagan niya no dong singa na tong sindir ha. Kasi nga naning sindi na to di Ate Pres. Si Arturo. Arturo ang sindir. Oh, Arturo. Gulyat, akong gingnan si Ate Pres. Ah. Kung imong itandi, kani asawa may nagbuhat sa ingon, sa ito pa babae. Pananglitan, kung ang lalaki mo nagbuhat, gulyat. Uwaw gyapon, uy.
Uwaw, oy. Lain, oy. Uwaw kay na, oy. Ato na lang usahon, mas mababae ug malalaki mangani Mabayot. kanila ato mabayot mangani or LGBT unsa kanila may atong matambag may kay daan ni tanan Sige. in general. Sige, ma'am. From the book of the Proverbs of Solomon, kaalam ni Solomon, Kapitulo 4, versikulo 1. Hangad to sa, bisag kanilang 1, naray. Mas maayo ang pagbaton og dalaygong kinaiya. Bisan kung ikaw walay anak. Ang imong dalaygong kinaiya iluhon sa uban ng mga tao ug sa Dios ug mahinumduman ikaw tungod niini hangtod sa kahangturan. Handumon kuno tas katawhan, handumon kato sa Dios kini mayo tong kinaiya bisag wa pa kitay anak. Mas uwaw tingali lan kung naay anak. Oo, oy. Mas Oo. uwaw kayo. Kaya mo ingon man, Ang anak ni mo kung makahibaw, mauot po. mas uwaw kay gingon man diri pala ang kasulatan bisan ikaw kung walay anak. Mas uwaw og naa kay anak kay pananglitan imong anak og munos eskwela abri na bros klase te pras ingon nga. Apum na ni Kwan. Itong managog inasal sa bag. Mas uwaw pa minahon, no? Mas uwaw. Oh. Kay, ug mo ingon aning mas may nang doong guryo ang singanan ning sindilan. Si Arturo. Kanang pagabadlungan na nator kay wa man nimo ibutan diri sa imong suwat, wa man nimo gidetalye ug naa na ba mo'y anak, mas makauwaw man unya kung naa na mo'y anak. Kay inyo niyang anak sungugod, "Uy, uyang mama manamo naginasal." Bitaw, tinuod na. Naginasal sa bag. Lain-lain gyud. Oh, pagabadungan lang doon kay usahay imbis ang babae may monodlo sa maayong pamatasan murag siya mo nahasimang ay numdumi lang kay kanang pananglitan sa ako nang ingon mauwaw ta murag lahap na. Lahap ay tawagan na. Lahap na. Lahap. Kuan papananghira lang. Papangayuan lang kung gusto gyud siya. Mas nindot pa na ba kung ikaw gyud mismo mo itagaan sa os inasal murag proud kay ka ba sabi gagito na ko itagaan ko os inasal nindot ba. Nay mag-iskom ka ng inasalan kana si kumare nako Catherine. Oo. Anak mo oy. ng abling inasal. Ay, abling. Oh, abling. Kada mo ato ko sila pitadaghan ng sudan ni pada. Ari Grabe. ma'am, kay kumari man may dadaring kuan ma'am, dadaring ay ayaw lang ma'am kay ako ra mausa ka puyo sa amo niya bawal ko daghang karno siya. Ay mo masilingan tagae. Oh, nindot kay paminahon lang. Nindot kayo. Oh, kasi Nindot ikaw kayo. may manguha. Oh, tino. Karon, may numdum ko. Karo katong lain tong ulo lagi mo kuptan. Dunaw ka niya numduman lan. Sawa. Dunaw ka niya numduman lan nga tighapon sa kasal. Ha? Tungkol sa Karon ang tagbay Usingan? tighapon sa kasal ba? Usa siya hapon? Bispiras ba? tighapon sa Bispiras kasal. niya. Ibaw ka di magbita ka tugog tarong anak kay sabam kay Ah. hikay nang nakadungong kung tagbay nga doon na may nagkasa-kasa. Ano niya? Nang lukluk mo grag si Charon. May lalag. Unsay pagbuong sa tagbay? Ah. Paghuwat mo tagaan bitaw mo. Hello, Oo, eh. Oh. Paghuwat mo tagaan bitaw mo. Kauaw, ano. Ningon ang tagbay. Masuwaw na. Ang guwa sa uwan ron ay uwan. Kita mag-isok. Ako lan. Ngano ba? Gibadlong sagko. Ngano ba? Nguha pa ka? Wa, bispiras pos kasal. Oo. Pero to may sa sibay. Niya. Nakay kulong. Nagmata ang tagbay. Ngano Oh, ngano man? Ang sarong saper na tingog. Salamat na pala ka dito ng manok. Kung ako ang puzzle, Tihon.